Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man na sa imuhang mga tigpaminaw o tigtanaw ning imong programa. Ganahan kay ko sa imong programa. Ako di ay si Jing. 38 anyos ko, minyo og dunay upat ka mga anak. Kasamtangan kong nanimuyo dinhi sa Mindanao ug naaghat ko sa pag-share sa akong kaagi. Kay gusto kong mangayo og advice nimo og sa imuha mga suking tigpaminaw. Para masabtan ako, o para masabtan ninyo, sugdan ako, gikan pa ni atong 19 years old pa lang ko. Kanang mga edara DJ Sam, nagminyo nami sa ako ang uyab nga si Junior. Medyo artihon akong daan DJ Sam. Dalaga pa ko, maayo gyud ko manamit. Ginaalagaan pod na ako ang akong sarili. Dili ko mulakaw kung di ko komportable sa akong hitsura. Di ang pagminyo namon ni Junior, didto minamuyo sa ilahang dapit. Buutan kay siya DJ Sam. Palangga kaayo ko niya. Dili man siya gwapo pero buutan yun kaayo siya. Ug naara ko permi sa balay. Talagsar ako makagawas ug usahay gani no. Kung naalang gyud paliton. Usahay magbaklay ko DJ Sam kung moadto kog tindahan. Makita ko sa among mga silingan nga mga marites. Magstoryahan ay dayon na sila. Madungog day na ako nga muingon sila nga taga-asa din ang asawa ni Junior. Wapa lagi no? Usahay DJ Sam, magkuyog mi ni Junior, makita mi sa iyang mga barkada. Maingon dayon na sila nga maayo gyud kaayo ka mo pili ba? Magkatawaran na sila DJ Sam. Di na ako ikalimod nga daghan ang nagahanga nako. Muday nga gwapa ko. Sada pagi daw ang akong lawas sa DJ Sam. Bisan minyo nako, daghan gihapo galaway nako DJ Sam. Kay lagi, maayo man ko mo atiman sa akong kaugalingon. Daghan ang mga gapanintal nako nga mga lalaki. Pero dili nako tagdon. Pasagdan ra nako sila DJ Sam. Hangtod nahimo ng tulo ang among mga anak ni Junior. Kung mulakaw ko, nga way daang bata, di gyud ko mailhan na minyo ko DJ Sam. Mura man daw kog dalaga tan-awon. Mura daw wa na unsa nga akong lawas bisan tulo na kabuok ang akong mga anak. Kini akong bana DJ Sam, do na siya'y suod kaayo nga higala. Sukad pa sa ilahang pagkabata. Tawgon na lang nato siya sa pangalang Roy. Silingan rami kaayo ni Roy. Duol ra jud ang among balay ug suod pud mi nga amiga sa iyang asawa, si Denden. Grabe ka pala hubog si Roy DJ Sam. Pero ginapasagdan ra siya ni Denden. Kay di man pud siya magmaoy kung mahubog. Akong namatikdan nga dugay na nga murag lahi man kayo ang tinan-awa ni Roy nako. Labi pag mahubog siya DJ Sam, or di ba ka bisan di siya mahubog, lain gyud siya nilihukan na sa akoa. Sa masabtan nako sa iyang tinan-awan og mga lihok DJ Sam, murag naibog siya nako. Nakagusto sa ako ang suod nga higala sa akong bana. Usa ka higayon ni adto kog tindahan. Na ako'y gipalit o gabii na to DJ Sam, mga alas 7 sa gabii. Ngit-ngit ang dalan nga amo ang ginaagian paingon sa tindahan. Medyo layo-layo manggod ang tindahan diri sa among balay. Unya, ang akong suga cellphone lang. Pauli na ako DJ Sam, kay human naman kog palit. Pag abot na ako sa medyo ngit-ngit nga bahin na sa dalan, gibira ko og kalit sa usa ka lalaki. Gisampungan niya ang akong baba para di ko makasinggit. Giingnan ko niya DJ Sam ayaw singgit, kay magmahay jud ka. Nailhan ako ang iyang tingog DJ Sam. Tingog kadto ni Roy. Gipugos ko niya bira palayo sa dalan. Nakainom siya DJ Sam. Grabe gyud ang akong kahadlok niya adto kakulba. Gusto kong musinggit. Pero mahadlo ko kay ni anak man siya nga magmahay daw ko kung musinggit ko. Sa laktod, doon na ginahitabo sa among duha. Wa ko'y mahimo kay gipugos man ko niya. Kusgan kaayo siya. Unsa ra ba in taon ang kusog natong mga babay? Human niya DJ Sam, mipauli ko sa amo ang wa ko makasabot sa akong gibati. Nagsagol ang kahadlok ug kakulba. Nilahos ko sa CR, nang himasa ko, ug way kalibutan ang akong bana sa nahitabo sa akoa. Wa siya'y kamalay-malay, nga gitraydor o gibuhatan kog di maayo sa iyang amigo nga si Roy.
Pagkabuntag sayo ana DJ Sam, nakita na ako si Roy. Kay lagi silingan raman mi. Wa meeting ganay, kanang murag wa bitoy nahitabo. Sukad ato DJ Sam no, mahadlok na ko sa iyaha. Wa pud kumusulti sa kong bana. Gustuhon man ako pero magduha-duha ko. Nahadlok ko. Basin unyag unsa iyang buhaton kang Roy ug dili ko gustog samok. Kaning akong bana man go DJ Sam, hilumon kaayo siya. Pero naa siya'y kinaiya nga lisod yun kay pasabton. Bisan unsaon ni mog explain sa iyaha di pud siya maminaw. Pila kay gayon nga gusto na gyud kong musulti kung unsay nahitabo nako, pero ambot di gyud nako masulti sa iyaha ang gibuhat sa iyang amigo nga si Roy diri nako. Hangto DJ Sam nabuntis ko. Si Roy ang amahan. Unya nahadlo ko kay ang ako ang bana, siya baya ang nagakontrol sa amua. Niingon siya sa kuha DJ Sam nga nung buntis man ka. Gi-withdraw man ako. Unya wa na ko damhang ni share de ang akong bana dito sa iyahang best friend ga si Roy. Giingnan ra pud siya ni Roy. Naamang yung mga panahon parts nga masipyat gyud na. Pero nagduda di ay si Roy DJ Sam nga siya ang amahan na sa ako ang gibuntis. Hangtod nanganak na ko DJ Sam. Saktong usa ka buwan ang bata sa dihang gipangutana ko ni Roy kung siya ba daw ang amahan na sa akong anak. Niingon ko DJ Sam nga dili. Kay di ko gustog samok. Pero di gyud daw siya mulakaw hangtod di ko mo istorya kung unsa ang tinuod. Gipugos ko niya DJ Sam. Hangtod nga giingnan na lang nako siya nga oo imuha na. Aron nga makapauli na siya DJ Sam. Gikan ato nga panghitabo DJ Sam, 15 ka tuig na ang milabay. 15 years old na ang akong anak. Pero wa gihapon masayod ang akong bana hangtod karon kung unsa ang nahitabo nako. Kay mahadlok man kumutug aniya, kay basin maghubot unya mi sulod sa dugay ng panahon. Gihilom na lang nako ang tanan. Pero si Roy, nitug-an di siya sa iyahang asawa nga naay nahitabo sa amua. Grabe nilang away DJ Sam, o grabeng sukua sa iyang asawa sa akua. Giingnan daw ni Roy ang iyang asawa nga hilumo na lang ang tanan, kay dugay naman po daw to nga nahitabo. Pero DJ Sam, gusto daw kong maistorya sa iyahang asawa. Gusto daw niya nga sa akua mismo madunggan kung unsa ang tinuod. Giadto ko ni Denden sa among DJ Sam og nakipagistorya siya sa akua. Why lipod-lipod? Iya kong gisukmatan kung unsa ka tinuod nga dunay nahitabo sa amua sa iyang bana. Muragid ko giugbok nga kandila ug wa ko'y lihok-lihok sa akong gilingkuran. Gipangutana ko niya nga nung nabuhat nako to. Unsay kuwang sa iyaha nga gibuhat man daw to sa iyang bana. Makita nako sa naong ni Denden DJ Sam ang kalagot. Grabing kasuko. Giingnan ko niya nga silingan ra daw ming duha. Paunsa daw nako nabuhat sa iyaha ang tanan ug di lang may basta-basta nga silingan, kundi man naghigala pa ming duha. Ako siyang gipasabot sa tanan DJ Sam. Giingnan nako siya DJ Sam. Tinuod nga dunay nahitabo sa amo ang duha ni Roy. Pero nakainom siya ato nga time. Iya kong giatangan sa dalan. Gipugos ko niya DJ Sam og usa ra pud to kagabi nga dunay nahitabo sa amua. DJ Sam, gi-explain na nako sa iyaha ang tanan. Giistoryahan na nako siya kung unsa ang tinuod. Gipasabot nako sa iyaha nga wa mi relasyon na sa iyang bana. Pero di siya mutuo. Di siya mutuo sa ako nga kaisa ra daw dunay nahitabo sa moang duha ni Roy. Naa na daw mi anak. Kay di nako gustog samok, giingnan na lang nako siya DJ Sam nga dili tinuod ga duna mi anak ni Roy. Dili siya kinahanglan nga magselos nako. Kay dugay ra na akong gikalimtan kung unsa man ang gibuhat sa iyang bana sa akoa. Isa pa, mahulog nga gi-rape ko sa iyang bana DJ Sam. Ako siyang giingnan nga kung siguro wa pa nakainom si Roy ni adto nga time, dili to niya mabuhat ang tanan. Natingala ko DJ Sam, nganong gisaba pa man ni Roy sa iyang asawa nga dunay nahitabo namo. Karon wa nay tingog-tingog si Denden ako. Di gani siya mo tanaw na ako DJ Sam kung magsugat mi. Nagsorry pud ko niya sa nahitabo. Dili pud to na ako kagustuhan. Og hangtod karon, wa pa pud masayod ang akong bana sa kamatuuran. Unsa man ang akong buhaton? Mutugan ba ko sa iyaha?
Tungod kay mahadlok man gud ko DJ Sam, basin unyag magkagubot na hinuon. Gitipigan ko ni sulod sa 15 ka tuig. Basin mauray makaguba sa kahapsay sa among pamuyo karon. Or itago na lang ba nako? Gihangyo pod nako ang asawa ni Roy nga si Denden DJ Sam. Nga pwede bang ihilom na lang pod namo ni nga nahitabo? Kay di ko gusto og samok jud. Kamo unsa man inyong masuggest? Isulti ba nako ang tanan? O ako na lang ihilom? Palihog lang ko sa inyong mga tambag sa comment section. Daghan pud kaayong salamat DJ Sam sa paghatag og panahon ning akong kaagi sa kinabuhi. Imong sender, Jingjing of Mindanao.